Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, "Pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo og makakaplag ang mangita og ablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung siya mangayog pan? O hatagan ba ninyog bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan mahibalong mohatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong Amahan nga atua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulun-an sa mga propeta." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus isip manluluwas naghatag yod og mga pagtulun-an aron ta maluwas, dili aron matiwas. Nya unsa may mga pagtulun-an niya aron ta maluwas sa mga problema? Karon sa Ebanghelyo, iyang gisulti nga pangayo ug kamo makadawat, pag sa to sa pangita kamo makakaplag, pagtuktok ug kamo ablihan. Mutuo ba mo ani o dili? Nya mutuo mo nga makasulbad nig problema o dili? Ang kalibutan wala na kayo nituo ani. Imbis mangayo, ang gitudlo sa kalibutan, pangutang kamo. Hay may inyong gisunod ana, pangayo o pangutang? Mao na imbis masulbad ang problema, wa man mosunod sa Ginoo, midako ang problema. Napun-an pa gyud hinuon nga nag-away na, hangtod nga ang mga amigo, amiga managsilingan sa una, karon di na magkatinan-away tungod sa utang, kay wa man mosunod sa gisulti sa Ginoo nga pangayo. Muna si Reyna Esther sa unang pagbasa, nangayo gyud siya. Nya nangayo siya sa Ginoo, pero muduol siya sa gitawag niya lampingasan nga leon. Pasabot, tao nga bato og kasing-kasing. Sa wa pa siya muduol aron mangayo og pabor, nangayo usa siya sa Ginoo. So mao na siya ay pangayo. Sulbad yung problema. Wa kay bugas, pangayog bugas. Pero pangayo sa Ginoo. "Ginoo, ubani ko, mangayo ko karon." Tingali balibaran ka sa una nimong giduol. Nga ingon sa nang Ginoo, "Balibaran man ko, Lord." Ingon sa nang Ginoo, "Pangita. Napa may daghang balay, napa may daghang tao. Pangita." Ay, kauwaw sa doy. Pagpakauwaw. Ana. Sulbad yung problema. Kanang mauwaw ta sa tinud-anay, magpadala gani ka ana nga dugang-dugang ra gyud nas problema kanang kauwaw. Pakauwaw gyud. Muna ako uwaw biya kay sige baligyag slat. Ang mangsag mangloan ko, muloan ko, mangutang ta. Aron iniglakaw nako dinhi og balhinon ko or mukalit ba kog kamatay, ang mapuli nga pari magsigig yaw-yaw. Binlan man tag utang ning panuay paria. Kita may pabayaros utang. Pakauwaw gyud ko ron ninyo. Sige baligyag slot. Nya usa ra gyud assurance diha nga kung mopalit mog slot, tagaan sad mo sa Ginoo sa tanang grasya nga makalipay og makaayo sa inyong kinabuhi. Dili ako'y muhatag, ang Ginoo. Nya di gani mo kadawat, paningla gid siyag maayo. Kay matod pa niya dire sa Ebanghelyo, di gyud mahitabo nga ang inyong amahan muhatag og dautan basta mangayo mog maayo. Kay bisan gani ang mga buangon nga mga ginikanan dinhi sa kalibutan, di man gani muhatag og dautan basta mangayog maayo ang mga anak. Ug mangayo kunog pan, di man gani muhatag og bato. Ug mangayog isda, di man muhatag og bitin. Unsa na ka ang amahan nga tuas langit? Mao na inigpalit ninyong slot, pangayo dayon. Unsa may imong pangayoon nga maayo? Ayaw ingna nga maayo unta ko sa akong sakit. Nga naman, posible man nga patyuno na gyud ka. Unsa may imong pangayoon? Nga malipay ko sa akong sakit. Ana, nga magmalinawon ko sa akong sakit. Na tanawa, di ba, smile dayon ka. Ika, human mo nagpangayo, mo smile ka eh. Ang imong stage 2 nga cancer, mo stage 4 dayon. Nya lipay na kay ka. Magunsa man og ma-cancer free ka, pero gasigig kusmod ang naong. Di ba? Siging reklamo, siging yaw-yaw. Daghan man karon nga mga healthy nga mga tao, healthy physically, pero unhealthy emotionally o psychologically. Patay eh. Way ayo. Naa gani uban karon nga healthy kay lawas, muambak na noos building, maghigot na noon og pisi liog, magpusil paso. Nga naman, way Ginoo ang kasing-kasing. Muna pangayo. Naay uban ron moingon pagtuktok. Moingon sa Ginoo, ingon Ginoo pagtuktok og ang pultahan pagaablihan. Unsa may buhaton? Mukatkat manuos koral. Manglungkab manuog balay. Nya napagilain mag-scammer man hinuon, mag-corruption man noon, mangawat man either sa internet or sa actual nga balay. Gadugang-dugang sa problema. Ang resulta, nakakuha man tuod og kwarta, pero nawa na sad ang kalipay, kalinaw og kabalaan. Mao na kuyaw kayo. Niya kanang ingon nga sa tungo sa pangita. Ang uban karon di naman mangita. Unsa na may ilang kuanon? Tulpok-tulpok lang. Di na mulakaw eh. Liko la balay, tulpok-tulpok. Gusto ba og instant? Mangita gadi pasabot, muhago, muhago ba? Lakaw-lakaw. Oy, tulpok-tulpok na lang, internet. Muna ingon, ari na lang ko mangita sa internet. Di na saktong pangita internet ha, pananglitan mangita kag bana or asawa, nya anha kas internet, patay ka diha. Ngita gani, suruya na tanang balay, nanay asaw hunon diha. Atod pa sa akong idol kay nga pare sa una, si anhing Monsignor Santos de la Serna, ang iya gyung i-advise nga di jud ko kalimot, kamong mga dalaga og ulitaw, gusto gani imong makabana og makaasawa og tarong nga tawo, ayaw mo pangita didto sa diskuhan, didto sa sugalan, didto sa padang uban dihang lugar. Diha mo pangita sa mga tao nga mulinya sa kumpisalan, mulinya sa kalawatan. Di ba? Sakto na, dili? Oh, okay, usahay sad. Doon na rabay naglibog ko nganong gi-repeat ni Kristo, tanawa ha. Kani tulukibon ba yan eh? Pag human niyag sulti nga Pangayo kamo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og ablihan ang pultahan alang kaninyo. Gibutangan niyag sumpay kay hatagan ang mangayo og makakaplag ang mangita og ablihan ang pultahan alang kanila nga nagtuktok. Sa may emphasis ani nga pagbantay pod sa imong gipangayo, pagbantay pod sa imong gipangita, hain ka nangita og unsang pultahana ang imong gituktok. Basin ang pultahan nga imong gituktok, pultahan sa nag 5-6, di ba? Inig pangayo nimo, releasan dayon ka. Tanawa, di ba, sunod buwan, sunod tuig, purti na gid nimong problemaha. 5-6 man. Asa man ta mangita? Mao lagi to ingon mo Senyor Tusing, pangita sa Dios non nga paagi. Nya unsaon man pagpangita sa Dios non nga paagi, unsaon man pagtuktok sa Dios nong paagi, unsaon man sa tong usa pagpangayo sa Dios nong paagi, kinahanglan maayo nga butang. Mo na ang gi-emphasize diri ni Kristo, maayong butang. Ayaw pangayo og daotang butang. Pananglitan mangayo kag bana, mangayo kag asawa tungod kay ang imong edad nilapas na sa kalendaryo. Maayo na o dili? Ha? Oh, murag maayo. Pero kung ang imong gibasihan ang imong edad sa imong pagpangayo, dili maayo. Ingna lang nga, "Lord, ang akong kasing-kasing nangandoy og bana or asawa. Kung naa kay ihatag, ipakita lang." Ana. O, di ba? Unya, sad perti man sad nimong garbusaha, himili man sad kay kastanan. Mayong Ginoo, naa na ta ko'y gihatag nimo, imo ra man sang gisnab. Sa kinsa man, sa kadto ding daghan kay patik nga siga kay mata. Mao man ta to, manguyab man ta to nimo. Oy, kalain sad ato, Lord, oy, kabati sa tugnaw sa mao na. Himili man ka. Ang imong gibasihan sa imong pagpangita, ang imong mang pride. Na, atis tingi oh. Di ba dali kay kakakita? Nya pagkakita na nimo, gipangasawa na ka, sige hagkulata. Unsa may imo isultis Ginoo? Nganong gitagaan man ko nimo, Lord, og kaning animal kayo nga bana? Ang Ginoo, ang imong gipangita bana man. Kana bana na na. Di ba? Ang importante nga na kay bana. Sakdi lagi kulata. Pasabot. Unsa man? Nana jud kay bana. Ana. Nya, sugot mo ana. Oh, nga na, di na ihatag sa Ginoo ninyo kay ang imong kasing-kasing dili man gugma di ay ang gapatigbabaw, unsa man, garbo og imong selfishness nga gusto lang ko na ibana kana sang buutan, gusto kog anak na kana sang buutan. Dili ay ang tanang ihatag sa Ginoo makaayo gyud para gyud kaluwasan. Makaasawa gani kag animal kay tanan, maluwas ka diha. Makabanag ikag buangon kayo, maluwas ka diha. Ang importante maluwas, dili lang matagbaw or malipay ang atong gusto. Ako bitas una ngayo ko sa Ginoo og parokya, mga 5 pa ko katuig sa pagkapari, wa ko tagae, butang hinuon ko sa seminaryo. Nya nangayo na sad ko, paghuman akog napo katuig sa pagkapari, ngayo na sad kog parokya kay ang ako mga kauban kasagaran nga mga naordinahan na may parokya. Purtigid na kong hangyo ning abot pagyud ko sa obispo, gipadayag gid nako nga gusto nako parokya, gibutang na noon ko sa prisuhan. Mao to diha ko nakat-on og dawat na kini mao gini tingali makapaayos akong pagkapari. Mao to gidawat nako ang prisuhan. Sa diha nako sa prisuhan. Nangandoy nako nga mupuyo sod sa prisuhan kay na in love na kay ko sa mga piniriso. Sa una hadlok kay ko, nadugay di na ko mahadlok. Sa una ang baho sa prisuhan nga murag musakit ang akong ilong, nahimo nang murag perfume. Mingaw na ko, di na ko kaadto sa prisuhan ana. Hangtod karon sige gyapon tag adto sa prisuhan dinhi sa ato sa Liloan kay gimingaw na gyud ko. Pag abot na anang panahon na nga wa na ko nangandoy parokya, gihatagan nako parokya. Mao ning nag-abot aron dinhi. Nya moingon dayon ko ni naninood man gani ko sa didto pas prisuhan, samot na dinhi na gyud sa akong gipangandoy. Ah, gipahinog ra des Ginoo ang akong gugma kanang dili na paras kaugalingon. Ah, mao na ni ron ang nahitabo. Nya og sunod ani patyon sa kos Ginoo, ah, okay kayo. At least natilawan na nako ang akong gipangandoy sa una. Gihatag sa Ginoo sa saktong panahon, in His time. Mo nandun na tay kanta nga "In His Time". Ah, di ba? You make all things beautiful. Ah, sige. Lingi ako na imong tupad. Ing na kumusta man ang gihatag sa Ginoo nimo karon, makaluwas nimo? Pangutana ba, ina kanang gihatag sa Ginoo nimo karon, makaluwas ba? Anak, bana, silingan, kaubas opisina. Depende ra gyud na nato. O kamaotang mudawat sa Dios nung paagi, luwas kita. Kung atong hunahunaon nga kining tanan gi-provide nis Ginoo para sa akong kaluwasan, luwas kita. Pero magsige tag reklamo, siging reklamo, tiwas gyud ka diha. Bisag kanang imong buhok, hinatag man nas Ginoo, kanang uban sa imong buhok, hinatag nas Ginoo, makaluwas na nimo o makatiwas? Kung imo nang reklamuhan, tiwas ka. Imo gay nang dawaton, luwas ka. Ana. Kanang imo rong sakit nga cancer or kanang imong sakit nga kidney failure, gialaw man nas Ginoo, imong paminaw, makaluwas na nimo o makatiwas? Aw, maguol kay kana. Labi na wa na kay ikapadialysis, wala na kay ikapakimo, nya portigi nimong kisi-kisi, imo yung pangayuan ang tanang tao, ah, kana, tiwas kay ka diha. Pero muhigda lang ka diha, maghuwat kag kanus-a ka, mabugtuis imong ginhawa, i-offer nimo ang imong sakit ngadto sa Ginoo, kana luwas ka. No. Oh, tana usbon na nako og sulti dinhi nga madialysis na gani ko, mao gani desisyon nga i-dialysis ko para ansa na para motaas-taas ang kinabuhi, moabot og 5, 7 or 10 ka tuig, pero sige dialysis ana og wa na dialysis mamatay. Ah, ayaw na ko ipa-dialysis eh, mamatay ta. Mao na na, di na lang ko musupak, di na lang ko musupak ba ana. Nganong supakon man gyud na nga patyuno naman gyud, i-prolong-prolong pa gyud na nga gausik-usik na lang nas kwarta, ihatag na lang nas mga sakristan nga nag-eskwela pa, sa mga lectors nga way ikaplite pero himsog kay glawas ana, tagain na sila plite gikan atong akong para dialysis, para chemo. Pero ako, oy sus, ang dami na lang kog lugar sa bahak. Maura man ginainding nato bisag unsa og dialysis. Din alang ko maghasol, sige pagpangutang, sige pangayo, masuko pag di tagaan. Ayaw na oy, patyon na ka. Dawata. Ano? Magmao sad na ang gustos Ginoo nga kamao kay itang mangayo, kamao sa tang mudawat. Ayaw pagreklamo og unsay ihatag sa Ginoo kay ang tanan nga ihatag makaluwas. Mo na ang slots nga inyong gipalit makaluwas. Gahapon ang atong halin niabot na og 6,270 ka slots. Oh, pakpak. Ako dako taghalin gahapon, niabot og 608 ka slots. May untag mapun-an nig 1,000 na sad ka slots, no? Ah, nindota ka ha, dali kini mahuman og kahalin. Pero di sa dihatag sa Ginoo, adawat na maginay kuan in His time. Pero ang nindot, kanunay gitang maghunahuna nga ang atong dawaton ug ang atong nadawat, gidesign na gyud sa Ginoo para sa kaluwasan ug para sa kabalaan sa atong kinabuhi dinhi sa yuta ug didto sa langit. Manindog ta.